Ayo, namoy dropper. Oh, katong pislit ba? Ana ba? Oh, yan na ba? Pila na? Yun, mahal lagi ni kwarta na. Ha? Ako sa liliyo, Andrea. Ay, nari eh. Para sup-sup sip-on ba? Tagpila? Lawet, lawer. Sup-sup sip-on. Sa nga na? Sup-sup sa sip-on. Suction valve. Ha? Suction valve. Oh, kana tagpila na. Kung ko ila na, sup-sup sip-on ro akong ilahan na. Ha? 75 pila kuwang nako. 15. Oh. O lagi 15 no. Hapit ko katagaan. Iyay. To por 65 raman. Oy hangyo. Tayo lang oh, ano magilaing kwarta. Ibariya ng todaan tong usa. Diba? Ang kana na lang maiwa pa. Palit mo sa mga palitunon. Mapag-abot na ako sa balay mga guys. Nalag ni dayon. Yung takahangyo ano farmasy eh. Antos lang kita ni. Okay guys. Ulit na ta. Ulit. Itong ihatod. Nindag bingkar yo. Nagtang ko to ako sa bingkar kay bravo. Maglay ba? Pila bingkar ni mo? Mau ni imong giandam? 20 pila man ni? Dua 20? Perintah na. Lihan niyo. Hindi nila bingka oh. Ang dagko rin eh, pila? 20. Itas kung kwarta. Dawat ang Gcash. Ha? Saan? Pwede na Gcash, doble na bayad. Yeah. Grabe no. Cash na or Gcash? Kanang daw pharmacy ba? Ah. Ang ako gipalit nga tambal balik 300 naman siguro to. Ang ila pangayo sa Gcash kay 30. Grabe bro. Ya kung bayaran nandi 330. Grabe bahala. Salamat ah. Right. Bingka.
Dako ni. Mama ning bingka ako ning kauno nang usa. Ah. Excuse. Pero na, pwede na kaya ang ganyan ha. Ada, kata na. Third floor. Udah mawar. Puno lagi. Tang retira, lista mo kamante, alis na lista mato pasyente. Diyan mo to rin eh. Kamera. Okay. Karong basa. Close naman may ada rin, nakatatak ko. Oo, lagong gibo sa rasa rin. Karon kay bago kuman, karon pa man gikuan. Gikuan na. Ito nagapura. Pero karon pa na nagsugod no. Eh, sumadlaw na. Oh, to sa Lista na dala. Pamata ka. Mau udah besin orang, apa itu orang nabuan? Lagi itu no. Ini beli doni jer. Ruli. So what's up guys? Nakakot rin sa nanako rin yan. Nakahatod ako sa mga giparisita. So nagdala din kong background din. Suway tag tanaw booking basi ka kuha tag booking ron mas duol magkuha booking para tao ko kasong asawa na yun. So mao na ko ang kuan ron. Apoy wa tay kita magurong dire. Matay abot. Pagino tao one deliver mau ni ako ang kuan guys mau ni ako ang vlog. Kita tahu nya guys, kita na kung booking. A few moments later. Yo, what's up guys? May hapon guys. Nagino tong deliver guys, samtang kuwat ang tawag sa kuwang asawa. Nagino tong deliver, ka-deliver ko katulog. Mao ni siya niya. Nakos Mandawi ron. Balik ko si City ngayo, ayo. Makita na ko booking Mandawi to Cebu City. So magpaluto ng pansit kanto nito guys oh. Di man si nanay di man luto. Puyan siya. Gital taon niya kung asa ko mag-vlog. So wala pa kita guys. Madto na lang ko guys schedule ron sa pagdag panihapon dito. Alas 4 to alas 6. So let's go. A few moments later. Tauge? Ano eh? Paklay. Rewa. Pansit lang bi o kuan. Ito may tauro ko niya. Pansit o
Putos lang kaya ako dalon sa kuwang tigban nagbantay sa hospital ba. Ang set of ganon. Oo. Oh. Kasi nga namin ko ano? Ano ba? Iyap po. Ay, iyap mo rin ano? Dahil sa pwede na. Ah, pwede na eh. Sige, kana. Dua ka kanon. Pila tanan? $65? 65. Siya. Singkon ko lang. Alright, Odra. Oh. Kuan niya kuan? Ito gani. Pasti kamot pa. Oh. Wala eh. Tubig. Gamay. Bugnaw di lang. Bugnaw. Kailangan gamay. Ito sa tubig. Pinsi. 15 sa daog. Pada ako ng charger. Masam itong charger eh. Nabidilpin nyo? Nagpipilpil. Nagbuk lang ka. Mga sa pasyente, lagbok or... Oo, ginawa sa... Mga sa pasyente, ito. Ang pasyente, masang award. Ay, buka ng pasyente. Wala. Mau ka rin, dua ka apas dito niya. Ah, wala lang yung apas dahil. Uy, apas na ho? Dapat yung PW na lang. At Ulawad po. Teka lang, masing kayo sa... Kaya lang, ipinta na ba? Kamu na dyan. Itang ko din din kanan na kanan. Dili lain. Uusan na lagi. Kani PW. Oh, ayaw siya, wala pa tawagan niya.
Dungag sa trabaho nila. So guys, nakahatod na tag pagkaon sa tuang sawa. Sige, hatod na sa babaw. Katong tiksan nga sa iya ipada-pada kay A few moments later. Yo, what's up mga pobreng guys? Mapay pag-abot na ko di sa amo ya ko kalawag man ako, paglawag ako. So ang atong mga labhan na nauna na sa do. Nanaghan atong labhonon kani sa hospital. So malawag sa ko kumanawag. Kuha ko sa kong bata dito sa babaw. Kaya rin ako patulgon sa amo ang payag. Okay guys, humana taglaw guys. So salamat dahil sa ko ang classmate nga si kuan Brian Gabuyan ang hatag og duha ka sako nga bugas. Thank you kayo. So ito sa ko ang bata kaya kong kuhaon. Alright. Okay guys, nagkuhan na ta guys. Kuhan ta laba guys, oh. Kita ba guys? Kita. So naglaba ta kay para makayahay na to ugma sa buntag. Ya, magdala na sa tag mga dalhonon sa hospital ugma sa buntag. Lihuman na to gayahay. So kung bata wala na akong madakay. Dili pa da sa yang nanay kay busy niya kung tari ba kasi kuno matog diri niya mahog ng sid kuno sa katre nahog na sa una gud nang dito la sa ay mo sila katre sa ug malar ko. So nakadaginaw dito sa akong deliver ganiha guys. Nakapalit-palit kita na kaon sa kuwang mga haba makaon sa kuwang mga kuan ba mga pamilya kapalit ko sa palitan ko kuan ang lami-lami sa mga gamay lami naman ang pansit lami naman na para kanato. Kapoy guys ay nagkaupat ako ka deliveron kapoy siya kapoy daw kang iliho ka ng na kay huna-hunaon niya na ilihok pa ka nagdali ka kapuyon ba pero away kapoy-kapoy ni so karon din sa mo kuan ang deliveron kutob sa naay booking kutob sa orasa o kutob kadlaw pwede no di sa ko kay oy maka kon sa kong balay diri nga hinahinel taglaba so salamat kay inyo diha og kinsa mo dihang tan-a sa kuwang mga vlog-vlogga diha day so tanawa lang niyo sa YouTube guys sa kuwang vlog niya ayaw mo kalimot sa pag-subscribe. So, bye-bye. Ang gabi yung tanan.